Hallelujah. Kasi ang ganda ng mulong na maninaw sa pulong si Ginoo, naging amen. At ang pagpakan na Ginoo, hallelujah. Pagkakunta ng Exxon. O Diyos, nga bala ang indapit sa kabuntagong Ginoo, ikaw among kapasidunggan. Nagato kami Ginoo nga sa among panag-awit, di akan mo ikaw na himuot. Huwag ikaw nagkita sa among kasing-kasing Ginoo. Nga wala nila ang Diyos sa among kinabuhi, kundi ikaw nagkita ginusara sa among kasing-kasing. Indapit sa kabuntagong Ginoo, sa pagtuon mo sa imong pulong, ablihi Ginoo nga mong espirituhanon nga mga mata, ang espirituhanon ng mga pangunahuna, espirituhanon ng paglungo Ginoo, nga among madungo Ginoo ang imong pulong Ginoo, kinikinabuhi hantod sa imong pagbalik. Kinitahan Ginoo, among ginatugyan na kanimo, sa ngalan ni Jesus, Amen. Yeah. So kung namo'y Biblia mixo, nato ablihan niya sa Lucas, Lucas 16, versikulo 19 na to sa 31. So kabahin niya siya magsoon sa kanang gi-istorya ni Jesus Christ mahitungod sa dato o ni Lazaro. Hallelujah. So mitoon niya sa dato o ni Lazaro magsoon nga kaling duha parihan islang nangamatay. Unya asa padulong ang dato o asa padulong si Lazaro. Hallelujah. So kani sa magsoon nagisgot ni siya o kanang kinabuhi human sa kamatayon. So atong ituhan magsoon nga ang tao kita mamatay yun ang ilawasa. Kasi magiging rin, amen. At ang pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. Mamatay ito ang ilawasa. So, ba't pasabag isoon, ang ilawasa, mamatay siya, apan ikaw, dili ka mamatay, buhi ka. Ang punta na, asa imong padungan. So, pili na nito ha. Ipadungan ni Dato, o ipadungan ni Lazaro. Hallelujah. So, ganyan din, Mixon, ang atong topic, ani, nagiyon siya na life after them. Kinabuhi human sa kamatayon ining lawasa. Kung asa padulong. Hallelujah. So sa verse 19, nagsugod din ang Mixon nga, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayaw nga bisti o nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Kisa na ay mahalong bisti niya. Wala ra. Wala na, sige wala tayo na. Wala na. Sa verse 20, nayon din eh, may usap-usap kakabos, nga ginanlag Lazaro, ang iyang lawas na lukop sa mga nuka. Nababay nuka ron. Pero sa una, bagay may hanong nuka sa una. Kanan na, nakabantay mo sa una. Ito sa margin. Ulo, ano na yan? Oh, guntingan, pakpak, doon na din. Oh niya, dili. Oh niya, muulat rabi na sa kedagto kayo. So dili niya, mga bata sa una, magsuri-suroy, may dili nga, uy, lungkahon! Palayo ka nang kay lungkahon na si Kwan. Anak, palayo. Oh, anak, kaya pasin mo na kaya mo kaya. Anak, budi mo na kaya, budi mo na kaya. Ayan, sa verse 20, may usap-usap kakabos, gagingan lang Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka, naglubog siya. So grabe yung pagkanukahan, ikaw naglubog mo dyan. Naglubog siya doon sa puntahan sa balay sa dato. Hallelujah. So, karon may isoon sa itong kristyano pinabuhi, wala naman tayo nuka, pero kanyang nuka isoon, ato na siya i-translate sa espirituhanon, mga pagluto sa kinabuhi, kalisdanan sa kinabuhi. Nga, bisan kristyano ta, matutpa sa ito ang kanyang Sunday school, nalang na ito ang Ginoo, pero na ito yung pagsulay. Kaya napamanta ni Lawasa. No, na yung mga pagsulay. So, ganyan din sa 21, namasin nga makakaon. Grabe, wala din makaon doon siya. Ano siya sarap? Kaya nagpaduol man siya dito sa gawang sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangataga ikan sa labisa sa dato. So namasin siya nga mapanalanginan punta sa dato. Nga kung unsin nakaon sa dato, makaon niya. No? Namasin. Namasin nga makakaon sa mga mumho. Diyan ka na itong mumuhuron, tiglabay, nagmumuhusap.
dili gid angay nga ilabay, no? Kay Macao din siya. Mumho nga nangataga gikan sa lamisa sa datog, nanulusag ang mga irog o mitilap sa iyang mga nuka. So grabe jud ni nga kwan. So ato ni humtuman ang isulat nga nag-istorya ani si Jesus Christ ang nag-istorya. O ato ni humtuman nga si Jesus Christ Dios siya nga nagpakatawo. Amen to mga isulat. So ba't pasabot mga isulat? Si Kristo, Diyos na nagpakatao, nasayod siya sa butang na umalabot sa tao. Hallelujah. So, ganyan na sa verse 22. Unya, namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. O ganda to, namatay usap o gilubong. So, Kristo Lazaro nga namatay soon, unya namatay si Lazaro gidala sa anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Nga naman may soon, wala dyan itagad ang Lazaro. Wala itagad. Base sa istorya ni Jesus Christ, wala itagad. Muna nga, pagkamatay niya, mga anghel mo yung nagdala dito sa sabaka ni Abraham. Hallelujah. Dayo ang iyo din, ang dato namatay usa o gilubong. Yan din sa verse 23, o gagantos pag-ayon dito sa hadis. Ang dato. Kunya biyahat siya o nakita niya dito sa layo si Abraham o sa iyang kiliran diha si Lazaro. Hallelujah. So dili ta magsugod mig soon. So kini sa mig soon, maminaw itag maayo kay kini sa doctrinal siya. Pagbuot pasabot og doctrinal soon, pagtulunan siya nga kinahanglan atong barugan. Kay lain-lain ang mga pagtudlo ni sobat po mga liyon, sobat mga sinta, lain-lain ang pagtudlo sa panahon nga ang tao mamatay, mag-asa sa pagtudlo. So, dito may soon, ang kamatayon may soon sa usa ka tao atong bahinon og duha. Kamatayon kani atong panahon sa Old Testament. O kamatayon sa tao karon sa bag-ong nga kasabutan o New Testament. So, kita may soon nasakop ta sa New Testament. So atong diskutan ni kanisa sa Old Testament Malaysia, atong diskutan. Dire, nga parehas na nangamatay. Dire sa verse 23, o nag-antos pag-ayo dito sa hadis. So kaning hadis may soon, muna siya ang lugar nga dadaan sa tao, sa diyan ang tao mamatay siya. So panalitan ng may soon, ang tao soon na sa Old Testament mamatay siya, nakita niyo diha ng kisa yung tigbilang. Kisa na kasunay kitagbilang. Napag-ihaya ba? So, gihaya ng tao na iksoon, ang iyang lawas, gihaya niya, pero siya, wala na nadiha. Tuwa na sa hadis. Sa Old Testament pa siya. Pero narigap na nakaroon siya sa New Testament. Hallelujah. So, kitawag ni siya na iksoon o ganang Abraham's bosom. Kaning dato, kaning pobre, nga si Lazaro, nga namatay siya, dito siya sa kiliran ni Lazaro. So, kanang kiliran ni Lazaro, mingsoon, muna si kaingon nga Abraham's bosom. So, sa hadis niya muna siya. Ang hadis na isoon, puyanan sa mga tao na patay sa Old Testament, o yan, nabahin siya duha. Nabahin siya duha. Sa pikas, kanang naagin ito mga dili magtotoo, o yan, sa pikas, yan, nasa taas. Ang kito magtotoo, may tungod sa palaod sa Diyos, nilang Abraham, nilang Moses. Hallelujah. So, ang hadis may song sa Old Testament, nabahin siya doha, dili sa pikas, dili mga magtotoo, o dili sa pikas, dili si Abraham, o dili ang mga tao na magtotoo, munang itawag siya Father Abraham. Kasi nasa itong kantang Father Abraham. Father Abraham has ministered. Subot pa sabot may soon sa Old Testament, si Abraham mao ang father o sumay father, tatay, amahan sa pagtuo. Ang tanan nga matay atong panahon na adto sa kiliran ni Abraham. Ang tanan nga naluwas atong panahon na nga misunod sa kabuton sa Ginoo, mga magtotoo. Lugar sa tanang tao nga namatay ining maong lawas mao adto sa hadis. So kani hadis may soon, muna siya ang kanang sa English nga kahulugan, muna siya ay kanang hill o sa
iyo saya mo rin sa ikintaw kong impirno. Impirno, kalayo. Hallelujah. So, dito may saon? So, dito sa Hades. Ang kondisyon. O sa may kondisyon. Kaya, magkanya, mo rin ang kondisyon din. So, kahimtang. Kung unsay kahimtang sa tao, dito sa Hades. Hallelujah. Ngano may saon? Lahilain na sa mga doktrina sa uban nga mga reliyon. Pero atong gituhuan kani nga verse kay Jesus Christ man nagistorya ni nga sila ang tao mamatay sa isuod wala na mabungkag. Wala na mabungkag. Ngano man? Ay ni panahon na ni isuod atong basahon. No? Sa 23 may isuod, sa 23. Kung naamoy Biblia tanawa sa 23. Miyahak sa isuod. Ang datong unya miyahak. Ang dato. So pagyahat igsuon kun pasagot naay mata niyahat man. So nakita siya iyang nakita si Abraham ug si Lazaro nakita niya niyahat si igsuon kun pasagot kay niyahat siya naay mata naay lawas. Amen igsuon di ba kaya ato wa kay lawas. So niyahat andato nakita ito si Abraham ug si Lazaro niyahat siya. Dayong sa verse 24 o sa direga po sa 23 ato na siya ipagbati no? Sa 23 miyahat siya o nakita niya dito sa layo si Abraham o iya sa kilaran si Lazaro busa misinggit siya so misinggit iksoon dito sa verse 24 misinggit siya niya misinggit siya ngadto kang Abraham at amahan so misinggit siya iksoon pasabot na sa ipagpak. So pagkahuman sa tao na mamatay so kumplito na kung siya ang problema kung asa padulong. Hallelujah. So naibaba, misinggit siya. Ngayon sa amahan, kalungin taon ako o ipadala si Lazaro dire aron ituslog ang iyang tudlo tudlo sa tubig o pagugnaon ang akong nilangkay. Nagantos ako pag-ayo sa kainit ining kalayo. So kung pasakot mixon, nag-antos siya sa kainit sa kalayo na ay lawas. So, kung ka nang lawasan na ito karon, nga, kung mapan sa kalayo initan, mainitan, inigman sa kamatay ni Soon, kung atos impirno ang tao, mubati niya kung sa kainit. Kumplito, Soon, dili mabungkag ang tao, naasay lawas, naasay galag, o espiritu, inigkamatay niya. Kanin lawas na kanin mubalik niya sa abog. Mubalik niya siya. Pero nailawas na sulong na dilig na madaon. So, niyahat si Nixon. Mibati siya Nixon. Nailawas niya kay mibati mo sa kantos o sa may mubati kantos di ba kalag? Kalag na siya. Mubati kantos kalag. So, kung pasabot, walang magkabulag ang tao. Tibuok siya po sa mga pagkatao. Hallelujah. Nag-antos siya sa kainit. Niya, dito sa verse 25 ni Nixon, sa 25, apan si Abraham mitubag anak. Ah, para na nato karon ni Saul. Yan sa 25. Apan si Abraham mitubag anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan na buhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ang iyang nahiyagoman. Oh. Apan karon malipayon na siya diri sampang ikaw diha nag-antos. Subot pa subot ikson malipayon man ta o nag-antos ta ining kalibutan na ang importante nga si Kristo ato diya lagaran ato pagpakan na Ginoo. Hallelujah. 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 So dire sa muna tayo mga pag-antos ikson nag-antos sa dito sa verse 26 ito na ikson gawas pa ni ining tanan matod pa ni Abraham na ilaw nga bungaw. So, pagpasabot may soon, dito sa Hades, nalain itong mga believers ni Abraham o katong mga anak ni Abraham na ang gitawag na itong Father Abraham as minisan. So, katong mga magtotoo sa Old Testament, kauban ni Abraham. Ang katong dili magtotoo, di adil sa Hades, kauban sa nato. Gito rin. Na ay bungaw. Nagulang ka nato, aron walay makatabok, gikan diri, nganha kanimo. O gikan diri nganha kanimo kanamo
Sobot pa sa pagpengsyon, sabihan ang tao mamatay, wala na'y kaluwasan. So di na pwede iksoon nga, inig kamatay sa tao, iampo pa siya para maluwas. Kanang doktrina iksoon nga, ang tao mahulat, maghulat siya mamatay, kay misahan rin siya para maluwas, kana sa iksoon bakak na skaway. Kay sa Biblia, ang tao inig magkamatay, duharay iyang padungan. Kung naa siya Kristus kinibuhi, kaya gidawat si Kristo nga Diyos pangluwas langit siya, pero kung lang idawat ay Solomon, ang kumisa sa puyanan sa mga hadis, nga puyanan sa mga tao, nga wala kapatong kaluwasan. So naingot si Abraham nga, naing laong labungaw, dili ka makalabang. Mato pa diri. Nga na, so diri sa verse 27, ang datong itubag, kung mo ka na, amahan, hangloon kay ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro nga dito sa amo so naa sa ipagmahay. Ang dato dito sa impierno o dito sa hadis naa sa ipagmahay nga unta Abraham ipadala si Lazaro dito sa kalibutan nga iyang warningan ako maigsuon nga dili sila musunod dili sa akong nagtuan. Pero unsa yung doktrina sa kalibutan? Bali yampu ang patay nga maluwas dili ang patay mo yaning nanang nangandoy nga ang iyang pamilya dili kusunod niya dito sa impierno kay lisod ang impierno puro mga pag-antos. Hallelujah. So again din minsan ang dato ito bagkon mo ka na amahan hangyon kay ikaw nga imuuntang ipadala si Lazaro nga to sa amo kay adun na ako'y lima kaigsoong lalaki nga lalaki ni Sultan bag ibabay nga lagi lalaki ni. No? Paantua siya aron. Kapasidanan sila. Aron dili mahianhi inin dapit sa kasakitan. So, iya nangandoy siya ni Abraham. Abraham paantua sila sa rublahan. Mawalihan niya. Mawalihan niya ang akong mengsunod parang dili sila makasunod dito lugar. Hallelujah. So, niingon din mengsunod sa kapasidalan sila aron dili mayaan ni ining dapita sa kasakitan. Ya sa verse 29, si Abraham ingon, ato nga dito si Moses o ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Hallelujah. So ato mahigayon na mixon si Moses o mga propeta mo itigwawali bulahan magpasidaan sa tao. Karon mixon kinsa may nagpasidaan sa mga tao kani atong gibuhat karon. Kaya nibuhat sa mga pastor nga napasidaan nga atong piliun ang langit. Atong piliun si Kristo. Kinsa mipili sa langit o mipili ni Kristo nga malagad ni Kristo nga amen. Atong pagpakay na kinu. Hallelujah! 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 Matupang! Ipatala si Mikwan, ilong si Abraham, tunas misis dito, tunga na ang mga propeta o ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila na ay mahibalo sa pagpamati sa isunti ni Moses o sa mga propeta. So, but pasabot may soon, ang magbawali sa pulos ino, igyo na gaming may istorya, igyo na may mawali, apan ang pagdesisyon sa tao ng nakadungog. Ang desisyon ni soon sa tao ng nakadungog, ang magbawali, igyo na gaming mawali, matong pa ni Abraham, punas Moses nito mga propeta, nagsunti sa kamaturan, apan matod pa diri sa 13, naingon ang dato. Ang dato ito ba? Apan, amahan, dili ka na igo. Kung adunay mabanaw o muarto na nila, mamaya iyon sila sa ilang mga sala. Hallelujah. Apan ito ba si Abraham? Diri sa 31, apan, naingon si Abraham. Kung dili gani sila mamatuo kang Moses o sa mga propeta, dili gayon sila makabig bisan pag naay mabanhaw. So, but pasabot pigsoon, ang kagahi sa kasing-kasing sa tao, bisan kung saan pagwali sa pulong sa Ginoo, bisan kung saan pagwali sa kaluwasan nga iya sa Ginoo, ang tao bisan makita palang milagro, dili gina siya mudawat sa Ginoo. Ako na nasulayan isoon dito sa una sa Cebu. Ako inadatong rin na pa po sa 23 o 24. Na ay masakiton dito sa mga nga kanang trabahuan. Kalamatyon din siya. O niya, nag-rebel ang ginusong kinabuhi nga at tuon sa hospital, bulahan ang puan, o niya, maayos siya.
Miyarto dito, nagdala mong duha kauban. Dayong ako na muna sa pagkampo. Pag humano na mong kampo, iksoon ka ng himpa, ka ng himpa, ka ng manakot, doon sa nga nasa himpasin. Ka ng manakot. Ha? Ka ng manakot ng himpa. So, wala may, katos lagi, isolate sila, ginagin sila. Kunya, ang tao na iksoon, ang sa tao, ka na yung katikong kong sa nawagwag na ino, pura lang ang buko. Katikong kalamat yun, yun siya. Dayong, among kampuan, pagbiyak na mo, milokso siya. Iyon siya nga, giayaw ko sa Ginoo. Tanawa ko ninyo. Kay nananamis gawang, kay manggawas namin. Iyon siya nga, balik sa mo. Tanawa ko ninyo. Giayaw ko sa Ginoo. Milokso siya. Atong pagpakan na Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Milokso siya. Diyan niyon siya nga, at tungos pa na ibrad, pag ato na mo sila ha, walang ipasudla siya ang pamilya. Diya ang misgawas. Bisag nakita na silang pamilya nga ang ilang amahan, ang ilang bana, giayo na sa Ginoo. Pero bakit maminaw sa pulo sa Ginoo? Ipagawas mo, wala may pasudla. Inana ang igsoon ng kaluwasan. Ang kaluwasan, bisag naapay milagro, buhato ng Ginoo. Kung ang tao hindi inapiliyon ng kaluwasan, baliwala na gilang niya. Kita may igsoon, may milagro magsawala. Tuuhin, nga ikaw, adunay kinabuhin, walay katapusan, diha ni Kristo. Hallelujah. So, kanisa ikso, doktrinalis siya, ang atong itong nagkaroon, doktrinalis siya. Hallelujah. So, matutpag rin ni iso, sa verse 10 to 31, bisan ang tao, nakadood na, nagpabungol-bungol na siya, bisan nakakita na siya, at pa nagpabutara siya. So, ang hadis may iso, muna kita wag ka ng lugar nga ato na yung mga kalisdanan. Muna siya. Dito kita lang ang mga tao nga mga nangamatay nga wala makabaton o kaluwasan. Kinsa man sila mga pastor, ang mga tao ni Mingson nga gikan sa sinugdan sa kalibutan, hantod sa atong kinabuhi karon o hantod unya sa katapusan nga kanang itawag nga ito kanang Great Tribulation. Mga matay ang panahon na kay ang Diyos magasilot man ang panahon na o niya kita dato man ta si Ginoo sa langit kana rapture o niya ng pag-iya mingson ang mga tao din nakabilin ng kalibutan ang mga matay sila tungkol sa silot si Ginoo kanang tanan mingson ni nga nangamatay nga walay Kristo sa ginabuhi ang tunadad o dito sa hadis nga katong lugar at mingson na ang dato so mag-ipon dito tanan mingson nga nangamatay nga walay Kristo sa kinabuhi. Hallelujah. So, sa mga pagtulong at magsoon nga dili kaya natong mabasa sa Biblia o dili kaya natong mapamatudan sa Biblia kaya ngayon magsoon nga ang tao kung mamatay nagsuro-suro na kuno. Nakadog mo na magsoon yung kaya tao mamatay nagsuro-suro na kuno. Magsoon ang tao hindi ko magkamatay walang nagsuro-suro. Dito na siya gidala sa hadis. Apang ikaw, kung mamatay ka ng lahi Kristo, dinso ka sa langit. At upakpakan na Ginoo. Hallelujah. Dinso ka sa langit. Hallelujah. So, kani Abraham's bosom is on. Abraham's bosom. So, manisaat ka itong mga tao na nangamatay na ito ay pagtuo sa Ginoo. Hallelujah. So, atong basan ni Jesus sa Lucas, Lucas 16:20-21. Hallelujah. Lucas 16:20. Hallelujah. Nalapas. Sila na 20. So, Lucas 16:20-21. Hallelujah. Ang balaod ni Moses, yun din mixon, 20:21. May usap-usap ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas naluaw mo na ito nibasa kanyang Mixon bonis siya so puno sa mga pagsulay Mixon na iyang kinabuhi sa atong kinabuhi karo Mixon puno punta sa pagsulay o niya kanang Abraham's bosom Mixon
kana Abraham sposo muna siya at lugar nga adunay kanang kanang gitawag nato kanang comfort nga so no sakay comfort kana bang sabi siya kanang comfort kana gidasig kana pagkalipay gikan sa kapulanan padulong sa kalipay no gi-comfort ni Abraham unya karon igsoon kita nga sa bagong testament igsoon kinsa may mag-comfort nato tungod ni Kristo ang Diyos nga anak ug imituo kani igsoon ang mag-comfort nimo ang Diyos nga mahal nato sa kanhi atong pagpaka na Ginoo hallelujah matod ni Kristo igsoon sa Juan 14:16 ako ang dalan ug ang kamatuoran walay makaatubis sa sipinsa sa amahan kung dili mo agi ka nako. So, putpaspot mo, Ikson, ang tanan na magtutuon ni Kristo, yung kamatay na ito, Ikson, muadto tas langit. Muadto tas langit. O, dito atong makauba na atong Diyos nga amahan tungod ni Kristo. Hallelujah. So, kani Abraham's puso, Ikson, kani Abraham's puso, muna siya ang ganang waiting area. Waiting area, Ikson, sa mga magtutuo sa Old Testament. Nga naman waiting area, Ikson, kaya ang tao, dili makasunod sa hirian sa langit kung wala ang dugo ni Kristo. So, ang Old Testament, Ikson, nagharad sa mga hayop, bulan, mapasaylo lang sa lang, apan tinuig ang halad. So, dili ito siya qualified nga makasunod sa hirian sa langit. Muna na ay Abraham's bosom. Kaya dito sa Abraham's bosom, dito gipamuta ang tanan na magtutuo na nangamatay na sa wala pa si Kristo. Abraham's bosom. O sa lihan, namatay si Kristo Mixon, ibilansa na ito sa cross, ang tanan na nagpuyo atong napita, misaka sa langit. Hallelujah. Matod pa ni Kristo dito sa cross. May sorong sa gayon ni Kristo sa cross? Ngayon siya nga, natapos na. O saan may natapos sa cross, may sorong? Natapos na, wala na itong mga halat. Wala na itong saan sa mga halat sa hayop. Kundi natapos na, kay ang tao bulahan sa maluwas, ang iyang kagalingon may magihalat sa cross. Bulahan ang tao makapatong kaluwasan. So, ngayon sa Kristo nga, natapos na. Pinaagi sa kinabuhi ni Kristo, pinaagi siya ang lawas, pinaagi siya ang dugo, ikaw na kapatong kaluwasan. Kisa ang ito, aming amen. Hallelujah. Matupad ni Kristo ni Kristo, natapos na. So, dili na kailangan maghalat pa ta? Dili na kailangan sa kung saan pa yung mga bahaton niya, wala na. Kundi imong tuuhan o imong dawaton si Kristo na Diyos o mangluwas sa imong kinabuhi, ikaw makarto si ginharian sa Ginoo. Dili sa episo minsan, episo o sojis atong mabasa nga gidala ni Kristo sa langit pinagi kaniya iyahang gidala ang tanang mga tao na namatay sa daang tugon. So episo 4 o sojis anay son. Muna importante mention na mo'y Biblia, yung inyong basahon sa inyo habulahan, inyong mapamatuntaan na kanang kamo di magbasa. Dili sa episode 4, otso, mato sa Jis, yan dili, kaya nag-iun ang kasugatan sa pagkayap niya at sa pagkayap sa kaitasan, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. So kani mga bihag isoon, kani yung ibayaw sa kaitasan, si Kristo niya. No? Si Kristo, sa na iyong pagkayag na ito sa kaitasan, iyang gidala ang mga bihag katong mga tao nga nakaluwas sa wala pa siya niyan sa kalibutan. Hallelujah. Yan, sa verse 9, unsa may ipasabot sa giinyong pagkayag niya. Nagpasabot kini nga may kunsad una siya. So, sa dilip, sa wala pa siya pagkayag, islangit may sun, may kunsad siya. Mikunsad siya una siya ngadto sa kahilagman sa yuta. Kahilagman sa yuta, Mikson, nas talong. Busa siya nga na mikunsad maura usa ang mikayag sa lupa sa kalangitan arong lupo niya ang tibuok kalibutan sa iyang presensya. So si Kristo, Mikson, siya namatay siya sa anang tulo kaadlaw
Miadto siya dito sa lalumingsoon sa hadis, bulaan katong mga nangamatay dito, pinagi siya ang dugo, makabaton o kaluwasan. So si Kristo mingsoon sa diyang namatay siya sa tulo kaadlaw, dito siya sa hadis, apan ang kamatayon ng among hadis mingsoon, walay kagahom. Ngadto kaniya kay si Kristo, siya man ang tao nga walay sala. Mura nga nagpabilin siyang buhi. Bisa dito siya sa hadis, apan nagpabilin siyang buhi. Hallelujah. Subot pa subot may soon, ang tao nga mamatay soon, hindi kamatay sa tao, wala siya mabungkak. Ang iyahang espiritu, lawas o kalak, kauban ng gihapon. Hallelujah. Kauban ng gihapon may soon. Dili sa Mateo may soon, Mateo 27. Atong basawan ni Mateo 27 may soon. Kung nun sa'yo mitabo sa tao, kung sa'yo mamatay siya. Mateo 27. Sa Mateo 27, 51, nga to sa 56. Dara Mixon, atong basahon. At ito na yung pagkamatay ni Kristo Mixon sa nang gilansan siya sa krus. Ato na siya nga makita kung ano siya mitabo sa tao. Sa verse 51, kayo din mingsoon, unya ang tabel sa templo. So kaning templo mingsoon, muna siya ang katong templo sa daan nga kasabutan sa Old Testament. Nagisi mingsoon. So kaning templo, ang makasulod ani sa una, pare ay makasulod para padalaghalad. Pero inihi kayo na, nga si Kristo namatay dito sa cross, ang tabel iksoon, nagisi. Nagisi ang tabel. No, yan din. Unya ang tabel sa templo, nagisi. Ikan sa taas, ngato sa ubos. Nauyog ang yuta. O, nangapikas ang mga bato. Ang mga lugnganan, nangaabli. O, daghan sa mga nangamatay, nanga, katawahan sa Diyos. So, kanilang namatay nga katawahan sa Diyos, may son, ang kito ning sa Old Testament, nga wala pa si Kristo. Mga katawahan sa Diyos ang nangabanhaw. So kung namang Biblia isoon, inyo niya basahon. Sa dihang si Kristo namatay sa cross na isoon, at yun ay linog, o niya nagisi ang templo, niya ang mga bato na natipak, o ang lumba ang lugnganan, na mga buhak sila, o niya nangabanhaw ang mga tao nga nangaluwas sa daan ng testamento. Nangabanhaw o nanggula sa ilang lugnganan sa verse 53. O nanggula sa ilang lugnganan. Miadto sila sa balaang syudad. Human mabanhaw si Kristo. Mabanhaw si Jesus. Si Jesus. O dito nakitaan sila sa daghang mga tao. Hallelujah. So, timanin niyo yung nga ang tao may soon, kumplito siya. Kumplito siya. Dili tapaya na ilahang mga ubang na mga pagtudlog, nga, mayroon nga, ang espiritu, tuwa dito niya, ang kalab, di adri, niya ang lawas, tas pikas. Dili siya. Tibuok siya. Katong atong dibasa kanya sa dato, o sila sa raw, tibuok siya. O niya, katong sa Abraham's Bruso may soon, pagkamatay ni Kristo, sa cross, katong tanan nga naa na isakop sa Abraham's bosom, nangabanhaw sila. Nangabanhaw sila. So, miadto sila sa balaang syudad, sa Jerusalem. Mabanhaw si Jesus. O dito, nakitaan sila sa mga daghang mga tao. So, ang katong nangamatay ni Jesus, gikan niya ada ng iiba, hantod sa panahon nga si Kristo gilansang sa cross, dito to sila tanan sa Abraham's bosom, katong tanan nga nangaluwas. Unya sa dihang si Kristo na matay sa cross, naula yung dugo, adunay linog. Dahil paguman sa linog, na naabli ang mga dugnanan, o nabanhaw ang mga alagad sa Ginoo. Unya, may soon, there is a verse 53, nakitaan. Subot pa sabot, nakitaan, may soon. Mauna dito sa Biblia, may soon, nga si Kristo ang pagkabanhaw. So,
Si Kristo magkabana ng miksoon, o niya, nakitaan sila miksoon. Ano nakitaan man dito sa Jerusalem? Kay si Kristo, sabihan na panahaw sa miksoon, naasa dili sa kalibutan, sulod sa 40 kaadlaw. Wala pa si Matos langit. O niya, pagkayap dito sa langit miksoon, kanyang mga tawana, wala na po katitin. So, nga nung nakitaan sila miksoon, kay nabanaw sila sa diyan si Kristo, namatay sa cross, nabanaw sila, Onya niatus lah sa Jerusalem naglakat-lakat sila dito sulod sa Korinta kaadlaw nakit-an sila silang mga kaila ilang mahigala nganong naglakat sila dito miksoon kadilit pas na makasulod sa langit doon kay si Kristo naapa sa kalibutan sulod sa Korinta kaadlaw sa dami siya ibanhaw. So kani si miksoon muna akong giingon ninyo nga doktrinal siya niya kaning doktrinal nga wali soon usahay dilit kay sa excited nga naman doktrinal siya. Pero ang pingin sa bantay ni so, muni maghati kung kalikod sa inyong pagto, isip Kristrano. Na yung mga wali so, niya sa mga simbahan, nindot kayo sa magpakatawa. Ay magpakatawa, ito kong panagsa. Pero inihigay yun ni so, doktrinal ni siya. Dili na pwede madagulong katawa ni doktrinal ni siya. Muni ang imong pagtulungan sa imong pagka-Kristrano, muni si pasyan. Amen ba, may so? Muna sa ibasihan. Nga kita, mga tubang diha sa Ginoo. O sabihan, kita may soon, mamatay na ilawasa, wala ang tao, wala na yung kahigayunan pa siya nga mag-ampo, wala na siyang kahigayunan pang maluwas, kaya ang kaluwasan, ini panahon na ni ikaw buhi pa. Kaya ang kaluwasan, desisyon na siya. Nga imong dawatong si Kristo sa imong kinabuhi, desisyon siya, o makikrelasyon ka sa Ginoo. Muna siya kaluwasan. Ang kaluwasan ni Iso, dili ikahatak sa ubang tao, dili ikahatak sa imong silingan, dili ikahatak sa imong asawa, dili ikahatak sa pastor, dili ikahatak sa pare. Kaya imong kaluwasan ni Iso, ang imong desisyon, nga mituo ka, nga si Kristo, Diyos sa imong kinabuhi, o pangaluwas sa imong kinabuhi. Mubita na, nga kanainig kamatay sa tao Iso, na atay mga bilan ng itabo. Ang kanang patay, dili na sa mo'y gibilanan. Wala na sa diha. Ang atong gibilaran diha, ang mga tao, ang pamilya, ang mga silingan, na wala na makapatun o kaluwasan, makapatun sila kaluwasan. Ato pakpakan na ginomenson. Hallelujah! Hallelujah! So muna sa'y purpose o datay bilan na imamatay. Tod kay kanang kamatayon, wala na na sa'y kaluwasan. Ang kaluwasan na sa buhi. O bita na kato kung inahan sa una nga namatay, o kato kung magulang nga nagsibubay nga namatay, wala'y luha, wala'y luha ikaw sa kumata. Nga naman, wala iluhang migawas kaya nasayon ko, na ako'y kaalam, na ako'y kahibalo, nga katusya, yuta tusya. Gikan ko sa Qatar ato, mag-abot ako sa panahon, na nga kung nahagi, sulod na dito sa kanal, ano bitang, Purlon? Purlon sa St. Peter, dito sa likod, kaya dagkong sa pakong, kaya ato dito, ibalsama. Pag-abot yun ako, kaya gataksi ko ato, gikan sa Sibulan, pag-abot yun ako dito na sa likod sa Purlon, pagtanan ako sa inahan, wala. Ano naman? Nasahib ko sa akong kasing-kasing na wala na sa diha. Tuwa na sa langit. Yuta to siya. Nga lang kita mga Kristiyano, kung naatay mga pamilya na ubiyan ni Gilbutana, dahigan Ginoo. Dahigan Ginoo kung siya magtutuo. Apan, sa nahabilin, nga dili pa magtotoo, muna atong giwalihan. Sa diyan na atay mga bilar, atong giwalihan na nakatong nga dili mga magtotoo. Ang mga kadawat sila o pagtuodya sa inyo. So, atong makita na rin nga sa verse 53, ka naman rin kuha mo pa. Ato makita ang Mason sa verse 53 nga ang tao sa daguman siya mamatay ni Mason kumplito niya po siya. Miyato sila sa balaang syudad, human, nabanghaw, sisos, o dito nakitaan sila sa daghang mga tao. So, what pasabot Mason? Hindi human atong kamatay ni Mason, kumplito niya punta, pero kanila wa sa dilim niya sa mao. Maduruto niya siya, mabalik niya sa yuta. Hallelujah. Sa ikadawang Korinto Mixon, last niya sa nga verse, sa ikadawang Korinto 5:8. Hallelujah. So, muna akong gano'ng Mixon, nga kanya itong gitudlo ron, doktrinal niya siya,
nga pundasyon sa atong pagtuo, nga maliko na atong pagtuo diha sa Ginoo. Ikaduhang Korinto 5:8. Hallelujah. Diyan yung dremikson? 5:8. Kita masaligon kaayo o palabihon nato nga mamiya kita. Ah, matod pa ni Pablo Mixon. Kita masaligon kaayo o palabihon nato nga mamiya kita ining gawasa o makig-uban sa Ginoo. Isa ginahanarap niya, amen. No? Matod pa ni Pablo, mamiya tayo gawasa. Hallelujah. Ato sa sumpayan din sa Pilipos, Mixon. Ato sa sumpayan sa Pilipos. Pilipos 1:20-23. Nalang sa isumpay. Pilipos 1:20-23. Nga to sa 23. Pilipos 1:20. Ah, kung basa Mixon sa 20, nga to sa 23. Ang dako kong tinguha o paglaong mo nga dili gayud nako pakyaso ang pagtuman sa akong katungdanan, matod pa ni Pablo. Magmaisog hinoon ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahuna aron mapasidunggan makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Hallelujah. So nindot ning muna kasagaran nga diwali ni Sunan na ay mga patay. Nga ganyan nga nga sa buhi pa kang Kristo o sa dihan nga mamatay ang Kristo ng Japon. Muna yung kasagaran ni Putangan ang naay mga karpulis na mamatay. Aron makapas, sinumog ako kang Kristo, buhi. So kaning buhi, so on, karon. Kisa ganahan nga magpasidong ni Kristo ining kay buhi, mga amen. Atong pakpakan na Ginoo, ining kay buhi, pasidonggan ang giniinig ka na buhiya, buhi man o patay. Matong pa ni Pablo, magpasidong ako sa Ginoo, buhi, ining kinabuhiya o kanang patay. Subot pa sa pagpatay, so sa tiyang mubiya siya, iniguman sa pagbiya, ini niya inilawasa, magdahay ka naman niya sa Ginoo, nga sa langit. So ang pagdahay sa Ginoo yung soon din eh, kanya ito, din practice rin siya. Ang dinorad yung pagdahay, tuwas tangit na wala na yung katapusan. Dere magdayay ka dere ini nang abot ni murong magto magproblema pa magkarugo sa imong sudanon. Ah, kau tanda. Magdayay ka dere. O ako ka bulha, ako ka bulha diyan ang ko diha pasay dinon na mong naba boto yung bulat sa bala sa pagdayay ko ako boto bukas. Muna ato pagdayay dere, nya na pamtay nga wasa. Muna ang ingon ni Kristo ang ilawasa man o ini kasunod nga kinabuhi na ito na ito Ginoo. Dito may so, nindo na kay pagdai dito kay dili na ka magunong nagbukas. Hallelujah. Dere sa 21, kay alang kanako ang kinabuhi mo si Kristo o ang kamatayon magatak o dugang mga kabulhanan. Ano yung total verse may so, no? O ang kamatayon ko, no? Maghatak o dugang nga kabulhanan. So, o mamatay ko tayo soon nga Kristohanon, mas mabulahan ta kaysa iganahan na mga amen. Kaya hindi na ito mag-antos. Kung sabi ito, na kaysa akong tubo nila ba, kaya may ganang tubo niya, katulog kayo, ako sa ang ibulayan, mag-antos. Pero tuwa na kayo, tos lang itig sa ulan. Pero mag-antos ka kay tubo, mahal kay labul. No? Pero ito lang kas lang itig sa ulan, siya. Wala na kay kabalaka. No? Hindi nga, ang kamatayan ko na maghatag og dakong kabulahan. So, bulahan ni Zon, kabulahan nun sa panindot kay kayo. Hindi gumanin mo yung kinabuhi, ang sunod yung kinabuhi, nindot din sa kayo. Dari sa verse 22, apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon. Apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon. But masagot ni Zon, kung buhi ka pa, mahimo na siya mapuslanon ilang kinabuhi karon kung ikaw nangalakad sa Ginoo. Pero kung hindi ko tayo mga lagad sa Ginoo, wala ka kapag tapos na. No, iyan ka dali. Apan kung buhi ako,
makahimo ako mas mapuslanon kay nganuman mapuslanon pa man sir kay makasangyaw pa siya sa pulo si Ginoo nga buha busa wala ako masayod hain ini ang akong piliyon matod pa ni Pablo diri sa 1 Timothy training on siya naglimog gayud ako kung unsay akong piliyon buot ako mubiya ining kinabuhiya nganong na istorya ni Pablo ni Saul ngayon si Pablo diri sa verse 23 para na nato ni Saul no? Naglimog gayud ako kung unsay akong piliyon buot ako mubiya ining kinabuhiya nganong gusto ni Pablo ni Saul mabuhiya ining kinabuhiya. Kay samtang siya mixo nagwali, napoy daghang oposisyon siya pagwali. Sige ang siya dakop, sige ang siya kukot, pirsuhon siya. Wata ka bulog, bukbuk pa to siya. No? So, iyan siya nga, buot ko mubiya ining kinabuhiya. O, kasi sa kinabuhi na to rin mixo, napoy mga Kristo nga ginani. Ginoo, ikapoy naman dugo Ginoo. Wala lang ko Ginoo. Ya mabot po siya noon na ay lang sa Ginoo kay nagbay pa kong bata. Ha? Ngayon inani. Kay kini kinabuhi Kristohan ni Saul, dili siya lungdon nga kalipay. Nay kini Kristohan noon, nay kinabuhi nga kabulanan po, labi na mag-away mo magtiayon. Labi na kani imong bana, imong asawa, imong kontra. Ngayon dai nga ay sige. Eh alam mo din ko na yun, managit lang mo ko si Ginoo, pakuha lang ko. Yan yung itulog ito niya, ano siya, ay, gagawin pang ito, ano, hindi siya. Ha? Kaya na, kaya ang kinabuhi, minso, na Kristohan, ano sa ay, dilit na lang. Muna makayo na, may kayo na mo sa Kristohan, ano nga, mabalik ka na lang ko si Ginoo. Ay, nga si Pablo, kaya si Pablo minso, napuno niya sa paglutos, dahil niya sumpay, o, makikuban kang Kristo. So, kung pasabot minso, kampanti siya, nga kung mubiya sa ining kalibutan na, makauba niya si Kristo. Atong pagpaka na ginawa ng Isol. Hallelujah! Hallelujah! So, may itas ng kinabibig sa Isol. Lord, dili naman dyan ko panalangin ang iyong silingan. Dili naman ko panalangin. Dili na dyan ko panalangin ang iyong kalibutan na. Wahala lang ko, Lord. Total, ikuban ang pukunin mo. Okay na siya. Walang problema. Walang problema na siya. Kaya, puro lamang pagkantos po din sa kalibutan. Yan ang sangin mga nga dito sa langit. Kauban ni Kristo, puro lulun ka na yung pahindi. At tulad na dito. Kaya, ganingon lagi nga, ay wala pa po kayo iwat, ay papaliwat sa kawal. Mag-iwat pa dahil siya, iwat pa rin sa iwat. Ana, ngayon mo na ba nga, ay, ako ang suon, wala pang matukas ang yawin. Imbis ba nga ka na sa Lord, wahaan lang ko Lord. Baka rin siya nga, ay ayaw sa Lord kay, ako ang suon, wala pa na ako tukas ang yawin, ay. No? So muna yung Pablo, muna yung Pablo, makikiuban kang Kristo. So, wala siya kabalaka isang sa kinabuhi. Kung mamatay sa ining kinabuhiya, wala siya kabalaka kay makikiuban siya ni Kristo. So, kita ko sa biksoon, ayaw kabalaka, ayaw kahatlok, nga inigbiya niya mo ni Kalibutana kay imong padulungan si Kristo at itong pagpakanan. Hallelujah! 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 Nindod kay isang sa? Nindod kayo. Bahala mag-antos na isang nga mayroon na kasi magkukulayon nga mag-una lalaman ko ni Mohan. Ayaw po, wala magdumod na ta. No? Kaya nag-antos na aning kalibutan. Hallelujah. So, ganyan na. Nga mas maayo alang kanako. So, ganyan ni Pablo Mingson nga mas maayo dito no nga atuwa siya ni Kristo kay hindi naman siya mag-antos. Matod pa ni Pablo. Hallelujah. So, muna si Mingson nga ang tao kung mamatay siya, diri makita iksoon nga ang tao kung mamatay siya, tibuok niyang pagkatao, muadto Diyos langit. Si Pablo na tingnan, makiguban. Huwag pa sabit makiguban iksoon. Ang Espiritu, naman mo'y pangwaling nga mingon, manabit ang mga ipit ako sa iyan, pangwaling ubag ka na. Kada kita ang naiilubong sementeryo, ang usan nyo na ako ang nag-ibridal, kada pangwaling kung nonsan pangwaling sementeryo. Mingon na po Diyos sila kasagaran nga, Ginoo, ang Espiritu at ito na, matos langit. Pag-unsa man ang Espiritu dito. Yan ka ng Espiritu Exol, dili man ang istorya. Dili man ang mubatik kalipay. Ang mubatik kalipay, kanilin mong kalak. Ang kalag Exol, kanilin pagbati, ninumunik kalak. Kanilin mag
pagigugma nimo kalag na siya. Kana imong panguna kalag na siya. Kana imong pagdesisyon kalag na siya. Usa may trabaho sa espiritu. Ang espiritu igsoon mo na siya parte sa tao nga nakakunik sa Ginoo. Og mo bitan nga kaya ang imong espiritu nakakunik man sa Ginoo, mo na magdala nimo ngadto sa langit. Nakakunik na siya. O ya kanang espiritu nimo o kanang imong kalag, dili na siya mubati imong kalag, mo na lawas. Ikaw rin kung wala kay lawas, istorya na ka. Kung wala kay lawas, mabati ikat pehigog. Magdunga na siya. Matod pa dito, comfort dito sa kiliran ni Abraham. Tibuok ni mong pagkatao. Tua sa kiliran ni Abraham sa daang tukong. O karong nagsoon, tibuok ni mong pagkatao. Dito ka sa kiliran sa Diyos Amahan. Tumod ni Kristo. Atong pagpakan na Ginoo. Hallelujah! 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 Matod pa dito nagsoon sa atong ibasa kaniya. Nakitaan. Kalabanaw. So, kung masabot yung soon, kailangan imong hitsura ka nun. Isa hitsura. Kailangan imong hitsura ka nun. Muna niya po na hitsura, nag-adto ni Maglangit. Kaya matod pa sa itong ibasa kaniya, nakabanhaw sila. O nakitaan nila. So, panakita na ilhan. Pero, inigabanhaw yung soon na ito, pagtuan sa langit, dito sa Ginoo, dili na ta itong naunaan yung kalibutan. Ang sabi ang naunaan yung kalibutan sa naunaan sa tao. Batiyon ka kaguto, batiyon ka kaunaw, batiyon ka gudjit, may ka nga. Lagi na makatapad ng taas. Ah, may kututa na sa. O, ano mo na yung unang unang kalibutan? Kaya, makatapad ka ganang nindot igmata. Pilog ka nindot igmata. Pilog ka nindot igmata. Balog ka pilog ka nindot igmata. Pilog sa balog ka. Ikin na kuwalain mo. O. Anak, muna yung unang kalibutan. Atos lang yung pula na siya. Pero naragap ko kay lawas. Pero ang imong panguna, dili na nimo og panguna. Kay ganing panguna, kalibutan mo sa panguna. Kay ganang may itong kalibutan ng panguna, tayo tumod man sa sala. Muna ang ating panguna, inapamating lawas ha, naata na tumod sa sala. Hallelujah. Muna inigabot din tumisoon, lahat na imong panguna. Ang unang na imong tumisoon, ang unang langit doon, kasama sa Ginoo, walay negative, puro positive. Pero ini depita ini kalibutan ang ato nga problema ang kalibutan na kasagika naghatag problema kinsa man naghatag ng problema imo jud ko kadimo eh sige mo yung abaguhan niya sinina ako daan ko sinina si Brad bago kay sapatos ako daan sinidas o ya kinsa may gahatag problema ikaw ra jud no inada ning kalibutan pero atong buhing paklao matud pa ni Pablo. Gusto talaga nga magigoba na sa Ginoo, pero dili isa kay naapasay sa nangyawan. So kita minsoon, ato na siya natunan, nga samtang na, o sa may minsay ato makuha na, ang ato minsay nga makuha na minsoon, nga samtang na ata ni kalibutan na, atong gamitin ng kinabuya sa pagdahing sa Ginoo. Bulahan makasulod ka dito. Atong daigon si Kristo. Atong tuhuan si Kristo. Bulahan makasulod ta sa ayan ni Harian. Kaya matupan ni Kristo, ayan duwi. Siya ang dalan o ang kamatuhuran o walay makasulod sa langit, gawas ni Kristo. So muna si Kristo, nainaot ko nga natin nakatunan ato ang pagtudlo karon. Doktrinal siya. Nga importante kito isoon nga imo to sang patunan nga mga pagtulunan eh patod pa sa Biblia makikatubang ta sa Ginoo. Unsaon mo nimo pagkatubang sa Ginoo kung espiritu rito sa langit? Makikatubang ka sa Ginoo kung so, tibuok ikaw. Unsaon man pagsilot sa Ginoo kung di ba na isilot na ipirno? Nga kung espiritu rito dito, unsaon pagsilot sa espiritu? Dili niya siya magbulag so espiritu lawas o kalang magkoyog niya siya. Basis ako nabasa. Ano man niya soon? Naayon nga verse sa Biblia nga dili kay klaro. Pero ang klaro niya soon, kana ako ibasa nga si Lazaro o ang dato. Muna si klarong doktrina. Kaya nga naman niya nga klarong doktrina nga ang dato o si Lazaro kay si Kristo, Diyos siya nga nag-istorya na. So kung pasabot niya soon, si Kristo, Diyos siya nagpakatao, nakabalo siya sa butang na miyagi, nakabalo siya sa butang karon, o nakabalo siya sa butang na umanabo, o nakabalo siya punoon sa pangitabo sa langit, o nakabalo siya punoon sa pangitabo unya sa impyerno. So muna siya.
So klaro kay soon kaning tato og silasaro dili na to makita kun unsa ka tinuod nga langit o kanang impierno o kinsa ito adito o kunsa ipurma sa tawo adito mo na sa igsoon. Hallelujah. Nga usa nga proof ana igsoon nga dili kini sa magbulag kanang lawas kala og espiritu nga naman ang atong Dios. Amin na to igsoon. Ang atong Dios usa ka Dios. Apan nagpaila siya sa tulo. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So kaning lawas igsoon nagrepresentar ni siya God the Son, nga naay lawas. Kaya ang Dios igsoon espiritu. Apan mo ari sa sakalibutan, sulod sa usa ka libo katuig, maghari siya nato. Nga naay lawas. O kanang pagbati sa gugma sa Dios mingson, nga kanang pagbati sa gugma sa Dios nga kanang gayon ato kanang kalap, mibati pa gugma, mo nga na ang Dios nga abahan. Matod pa sa ja kanang Juan 3:16, kay gugma sa Dios ang kalibutan. Ikaw. Muna nga ang Dios mingson ang iya na asin pagbati. O gugma. So muna sa igsoon. O iya, ang Dios Espiritu mo kanay sa igsoon ang Dios Espiritu nga naani mo karon. Ang kanang Dios Espiritu nga naani mo karon mo nay magbanhaw nato, mo nay magdala nato dito sa langit. Sa diyan kita mamatay ining kalibutan. Ato pa sa igsoon. Ang Dios Espiritu mo ay naani mo karon o sa diyan mo biya ta ining dapita ining lawasa kanang Dios Espiritu nga naani mo nay magdala nimo dito sa langit. Ang mga tao na walay Diyos na Espiritu sa ilang kinabuhi mingsoon, walay mo dala sa langit. Asa mo sila dadon? Dadon sila sa anghel, dito sa impyerno. Hallelujah. So muna sa igsoon, na ang Diyos Espiritu, imo na siyang madawat sa dihang si Kristo, dawaton sa tao na Diyos o personal na manluwas. So muna sa igsoon, so muna sa kanilin sa magbulag, oy, nagwali po si Inday. Hallelujah. So, nanginaap ko may soon. Nakatoon, nakuntan, nakatoonan ato. Ato ang gibasa karon ang ato nakatoonan. O gato yan po si Ginoo, ato mga pulong, ato ikinabuhi. Nga natay buhing paglaong kung kita mabiya ini kalibutan. Nga samtang naapatiri sa kalibutan may soon, samtang naapatiri, mag-usap ang indipita, atong paminawon ang pulong sa Ginoo, atong daigon ang pulong sa Ginoo, inindipita, atong isang daigon, atong isang simbawon, inindipita. Mag-usap ang mingsoon, maghantod ka nun sa kutob ang atong ginihawa, maghantod ka nun sa mabalik ang atong Ginoo. So, manindog ka mingsoon, akong gihangyo si Baderoji sa bitan. Hallelujah. Igsoon kung ikaw nagduduha pa sa kaluwasan. Hinumdumi igsoon nga wala yung lain nga makaluwas na to kung dili si Kristo yung makaluwas na to. Dili tao makaluwas, dili relihiyon ang makaluwas, dili doktrina ang makaluwas, dili simbahan ang makaluwas, kung dili ang makaluwas igsoon si Ginoo si Kristo yung sa atong ginabuhi. Hallelujah. Pwede namang
Thank you.